Kining ah, plano ni Senator Tito Soto mga par kibaw ko mga par nga naagyoy amo palag ani ug ilabi na gyud to si Claire Castro mga par, si Ante Claire Castro nga mopalag gyud to mga par ug ilabi na gyud nga maapil si BBM sa maong random drug test. So maayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayo salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa kuang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog kog subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par si Senator Tito Soto gi-challenge niya ang iyang mga kauban sa Senado nga magpa-random drug test. Kay matud pa ni Senator Soto mga par nga naa kunoy nasa Senado nga tigamitan o ginadiling droga, mas okay ni ang kang Senator Tito mga par Soto. Okay kayo ko na mga par nga nay random drug test sa mga dagkong opisyal sa gobyerno, pero mas okay gyud mga par nga unahon nato nga to sa pinakataas. Unahon nato nga to sa presidente mga par. Nya human sa presidente, sa vice president, human sa vice president, ato ta sa mga senador, mga congressman, mayor, mga konsehal ug mga congressman, unsa man na diha mga par nga nasa dagkong opisyal sa gobyerno, nga mas maayo nga ipatas na lang kay mao man kini gusto ni Senator Tito Soto mga par nga magpa-random drug test. So mas maayo nga i-pair na lang atong sugdon nga to sa kinatasan ato ta sa presidente magsugod. Kay ana na to mahibaw-an mga par nga kung kinsa gyud ng mga dagkong opisyal nga nasa gobyerno nga tigamitan o mga ginadiling droga, kining plano ni Senator Tito Soto mga par kibaw ko mga par nga naagyoy amo palag ani ug ilabi na gyud to si Claire Castro mga par, si Ante Claire Castro nga mopalag gyud to mga par ug ilabi na gyud nga maapil si BBM sa maong random drug test. Kay puslan man nga nay random drug test sa mga opisyal sa Senado, apilo na lang ng sa pinakataas nga nasa mga opisyal. Ano ba, para fair ba, para kanang patas ba nga walay kanang tago-tago. Uyon ko na mga par, nakauyon ko na mas okay gina mga par nga para mahibaw nato, pero atong unhon nga to sa pinakataas ato ta sa presidente, nya sa vice president, mga senador, congressman, mga mayor ug usa pa na diha. So daghan kayo salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. And then palihog ko subscribe kay para ma-update mo sa atong mga i-upload ng mga video reaction.